Sa kadlaw, naay babay o lalaki, manag-uyab sila. Ang babay nagpuyo sa ingani nga lugar, ilang balay kay pangpango niya dagat. Ngayon, eskwela sila sa college na, dinapit na sila mo graduate. Ang iyang uyab kay nautical. Sanang nautical kanang kung mo graduate na siya, makasakay siya barko. Nya ang babay, ang iyang dili man siya nautical, di man sila pareha og kurso. Dili siya kinahanglan sakay barko. Pero para maka-graduate yang uyab, kinahanglan makasakay sa og barko. Nya ningon ang babay. Ayo lag sakay eh. Ngawon ko nimo. Ningon din ang laki, ayo, di pwede. Kung di ko musakay, dili ko makagraduate. Sige lang, duha ra bitaw ka buwan. Uman sa duha ka buwan, mobalik na ko. Ningon din babay, si makakita kag lang babay dito. Motong babay kay, ang babay mananahi man niya mama. Kailan mo mananahi? Nagwa iyang, ang babay nagwa sa iyang mama o ganang hilo. Ganing itahi ba? Iyang gikuha niya, iyang giikot sa ngari sa lalaki, sa kumingking sa lalaki. Nagbutang po siya iyaha. Ningon siya, ayaw nagtangtanga ha. Inigbalik ni mo na tangtang na gina, di na ko ni mo love. Di ningon po na lalaki, sige. Di ko ni tangtangon, pero ay po nagtangtangang imuha. Kaya kung inigbalik na ko, natangtang na po na, di na ko ni mo love. So, nilarga ang barko. Basta, nga na. Di, aso na. Paglarga sa barko, ang babay, nagpaabot, nagtanaw din nga ni Agi ang barko sa iyong uyab. Then, nagpaabot siya og 2 months, sarang mo balik. Pag eksakto nga 2 months, nagpaabot siya mo balik ang barko. Pero wa ni balik ang barko. Niabot na lang og 3 months, ni 6 months, ni 1 year, ni 2 years, ni 5 years. Sige siya paabot din na. Pag 1 year pa lang, magsige na siya dungaw diha sa bintana, dayon na ay lalaki, nga muagi, niya manginhas, diri kong hunas. Niya, makita niya, itong pangalan ng babae, be. Sinika. Sinika ang babae, dayon. Ang lalaki nga manginhas, kay si Carlo. Igagi ni Carlo ang sinikam, sige og pamintana, magpaabot sa iyang, sa barko nga gisakyan sa iyang uyab. Demingon din si Carlo. Hi. Yamuha na sinika. Ha? Tabaw ko no. Kada adlaw muagi si Carlo, yamingon, hi. Yamuha na sinika. Habada. Sumukan mo eh. Kadugayan muagi si Carlo, di na siya mayug hi, mingon na siya. Mabalik lagi to. Salig lang. Ganang ka kinason. Kada adlaw ingnon niya sinika na antod ni 2 years, ni 3 years, ni 4 years, manginhas siya moagi nga. Balik lagi to. Kadugayan mukuha na sinika sa kinason. Ano siya mukuha? Nanikad. Ibis aninikad. Oh, kuhaon ka? Iyan tagaan sinika niya. Iyan story-story mo. Balik lagi to. Ikabalaka. Human sa 5 years, nibalik ang barko. Nibalik ang barko. Ang iyang uyab, nagdali-dali og dagan pa doong din ni. Niya, ningon. Ayo. Niabli ang pultahan. Ningon din ang gatong tiguang. Say, imo hatong. Ningon din. Diri nagpuyo si Nikala. Si Nika. Tuana, nibalhin na nga doon sa proper. Wala na diri sa dagat. Siya, asa mo dapit? Kanang na-iskina niya na itahianan. Wala lang tahianan nga to. Iyahara. So, nigdali-dali ang iyang uyab ugad to. Niya nakita niya si Nika.
Dool siya ni Nika, yan ningon. Napa ko Nibarog si Nika niya, nito ang luha ni Nika. Siya, uwahi na ka. Gikasal ko gahapon. Ningon si Erwin. Sa storya ra ni ha? Ningon si Erwin, ha? Wa ka paabot na ko. Ningon si Nika, nagpaabot nung kunimo. Nagpaabot ko nimo 2 ka buwan, 3 ka buwan, 4, 5, 1 ka tuig, 2 ka tuig, 3 ka tuig, wa ko kabaw mo balik pa ba ka Erwin? Abi na og di na ka mo balik. Pagkataon niabot si Giancarlo. Nagdaginason. Ningon din si Giancarlo. Mao ni. Awaging nanti ka paabuta mo balik lagi siya. Nibalik siya no. Sakto kong gingon. Ningon din si Erwin. Kinsa na siya? Ningon si Nika. Siya kong bana. Sige bahilo ko nimo. Siya wa man. Pero wa ka bag mo balik pa ba ka? Ningon din si Erwin. Nalunod ang mong barko. Nalunod ang mong barko og 5 rami buhi nami sa isla. Wa mi kabawag mabuhi pa ba mi? May gani ni aging tuig naluwas mi. Gidami sa usa ka nasod pero wa mi kabawag mauli matod ba mi diri. Pero karon nakabalik na ko, ingani ra di ko maabtan. Pangutana, kinsay nakasaron? Si Nika, si Giancarlo, o si Erwin?